Lucas, Kapitulo 4. Mibiya si Jesus sa sinaguga ug miadto sa balay ni Simon. Niadtong higayuna, gihilantan ang ugangang babay ni Simon ug gihangyo nila si Jesus nga ayuhon siya. Miduol siya ug mibarog sa kiliran sa gihigdaan sa masakiton ug gihinginlan niya ang hilanat. Gihuwasan sa hilanat ang masakiton ug diha-diha mibangon siya ug misilbi kanila. Sa pagkakilom-kilom na, ang tanan nga masakiton sa nagkalain-laing balatian gidala sa mga tao ngadto kang Hesus. Ug gihikap niya ang tagsa-tagsa ug giayo niya silang tanan. Gikan sa daghang mga tao, nanggula usab ang mga yawa nga nagsyagit. Ikaw ang anak sa Diyos! Ug gibadlong ni Jesus ang mga yawa sa dili pagpanugilon, kay nasayod man sila nga siya mao ang Kristo. Sa pagsubang sa adlaw, mibiya si Jesus sa lungsod ug miadto sa usa ka dapit nga awaaw. Gipangita siya sa mga tao ug sa diha nga nakita na nila siya, ila siyang gihangyo nga magpabilin uban kanila. Apan miingon siya kanila, Kinahanglan nga magwali ako sa maayong balita. May tungod sa paghari sa Dios, ngadto usab sa ubang mga lungsod. Kay mauman kini ang katuyuan sa Dios sa iyang pagpadala kanako. busa, nagwali siya sulod sa mga sinaguga sa Judea.